Tuon na lang, aron madali, ni Clavel Salibay. Ang chinelas, ang atong naila ni ining panahuna, gikan kini sa mga Hapon nga gipaila kanatong mga Pilipino sa nakalabayng 400 years. Kaniadtong nadiskubrihan sa Espanya ang Pilipinas diin aduna nay mga Hapon nga nahisama sa local population niadtong 15th century. Niadtong 1600 aduna nay gidaghanon nga 3000 ka mga Hapon sa Manila. Ug anaa usab sila namuyo sa Ilocos, Davao ug uban pang parte sa Visayas. Ang Japanese word sa chinelas mao ang zori. Samtang gitawag kini nato og chinelas nga nagikan sa Spanish word nga chinelas. Ang Japanese nga zori. Girecognizar ang chinelas isip usa ka forerunner o original nga flip-flop. Kini mao ang klase sa sandal nga ginasuot sa mga Japanese. Apan ang ilang pagasuoton nga chinelas nagdepende sa tempo o panahon. Kung ting-init, mugamit ang mga Hapon sa bisek rice straw zori. Sa Pilipinas, Manila abaka o abaka fiber ang gigamit aron makahimo sa chinelas. Aduna ubang klase sa chinelas ang mga Hapon sama sa wooden soles nga naimpluwensyahan ang Philippine bakya design. Sa maulan nga panahon, ang mga Hapon musuot usab sa lain nga klase sa chinelas o gitawag kini og geta. Alang sa tuo na lang aron ta madali, Clavel Salibay. Tuo na lang aron madali ni Clavel Salibay.